makaya na nimo. Salig lang, sa tinuod lang bitaw, tanang butang nga naglungtad ang kalibutana, nagsugod na sa plano. Gitun-an sa mga tao ang kahimtang sa kalibutan. Nangita silag paagi. Nisalig sila sa ilang kakayahan na mabuhat na nila. Dayon ilang gitistingan, hangtod nakita nato ang tanang butang nga naimbento nila. Ang tanan nagsugod na sa hunahuna. Kung nakay salig nga makaya na nimo, makaya jud na nimo. Kung negatibo ang imong gihunahuna, mahanaw diretso ang imong pagsalig. Di mabago ang imong kinabuhi kung wa kay salig sa imong kaugalingon. Pero usahay makapangutana ka kung nganong positibo na kay ka. Pero negatibo lang gihapon ang nahitabo sa imuha. Ang buot pasabot man gud sa positibo kay dali kang makabangon kung nalugmo ka sa laban sa kinabuhi. Kay dawat naman nimo nga ang kalipay ug kaguol kay parte na sa atong kinabuhi. Mao nang padayon lang. Kung naa kay lihok, naay posibilidad nga mabago ang imong kinabuhi. Kung gatanga ra ka, ikaw na mismo ang babag sa imong kaugalingon. Siguro wa kay salig sa imong kaugalingon, kay wa kay enough nga resources. Wa kay kwarta, wa kay koneksyon, o unsa pa na diha. Pero di man na rason nga magtanga na lang pud ka. Makaplagan na nimo kung maningkamot ka.